Atong kabuto ning kuan sanga sa kay mito magyati. Napakuan ba. Nalambam ni siya niya. Na may dako kay sanga. Tongtong minta sinikadje na niya. Lisod na siya kabuot. Kala lisod gani kog kat-kat. Alipot na to sluyo kay na may kan ito sluyo. Punuan niya ya, musubay ta ba. Nikadje. Tonat-tonat di kabot. Moy hungod kayo. Ako kini siya nga sanga. Pwede ra katugtungan sa babaw ya. Maglisod sa nikadje sige siya kuan nga tungtong siya ya. Maglisod man siya. Kuyawan man ko kay di niya siya hinimbang pangtagak kami. Ako kaya ra nako sa babaw. Si nikadje di kabot-kabot. Saka ka na siya. Maglisod may uyog kayo niya. Iya sa kitimbang ba. Ay kapyot. Yari lang ari. Yari ba? Yari ba? Poy-poy kasi. Poy-poy yan siyang bukton. Eh maglisod siya. Balance siya minduha kung yung maumbok yung ito sumos. Kaya testingan na mong bira. Ano kakat-kat siya niya. Lisod na. Tabyog biya kayo sa nga ha. Komod siya. Kasi yung tostogin siya motong-tong. Tonol sa balik ka mo. Ako siya bitaran niya maglisod ko kay di mo siya kakuan. Mentag makakuan pa yan TL. Maka tong-tong pa yan TL. Maglisod siya na bitay man. Matuwad niya mindo. May tumoyer ba? Naog na lang balik. Lisod ka. Nagkatsin siya na panghinig siyang kaya nagkaging abog. Nagkabog-abog lang kinapyot. Huwag yun siya katong-tong. Abugon mangining ko ana. Yung nga panit sa kanang sanga. Nagkaging ka ng nga panit nga laya. Abot siyang